Retired Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal giklaro nga daw igo lang niya gibasa ang statement sa National Transformation Council kabahin sa pagpakanaog sa pwesto ni Philippine President Benigno Aquino III. Si Father Jojo de Aquino, kinsa sekretarya sa kardinal nga may istorya sa media, niingon nga dunay misinterpretation tungod kay dili sa kardinal nagikan ang statement kundi sa NTC Group. Matud ni Aquino nga nasubo si Cardinal Vidal sa sayop nga pagsabot sa katawan sa maong mensahe. Daw gusto lang niini nga tabangan ang NTC sa ilang panawagan. Samtang si Monsignor Joseph Tan ipasabot nga si Archbishop Jose Palma nakurat sab sa dihang iyang nakita iyang pangalan sa listahan sa mga bishops nga misuporta sa pag-resign ni Aquino. Sa iyang suwat si Palma nipasabot nga iyang girespeto ang mga panawagan sa pag-resign sa presidente. Apan ang simbahan wala sa posisyon nga muhatag og political statements. Si Tan giabisuhan ng NTC nga dili unta ibutang sa maong sitwasyon ang mga arsobispo aron malikayan ang mga misinterpretations.